Kapila na ba ka naingnan nga wala kay mapadulngan? Kana bang feeling nga gi-underestimate ka? Kay lagi, langtaw nila sa imo nga ana ra kay ka. Kumpara sa ilaha nga dako, wartahan, naigrado, ilado. Pero, ikaw nga gi-underestimate, wala gyud ka nagpadaog. Ikaw nga gi-underestimate, gapadayon ra gihapon ka. Mo na pinakanindot. Kay kung magpadala ka sa ilahang mga istorya nga sakit, sa ilahang mga pagbiay-biay, sa ilahang mga nakaminos nga mga words nga gipangbato sa imuha, kung magpadala ka ana, pildigid ka. Kaya sa tinuoray lang, dili tanang tao bilib sa imuha. Dili tanang tao makita ang imong kaayo. Dili tanang tao makita imong potensyal. Dili. Ang ilaha ana, sayon lang kay sila mo judge sa imuha. Sayon lang kay sila mo underestimate nga kanang sisiw ra man kay ning bataa. Way mapaingnan o manigrado. Kanang maingon ana ba? Lagi mga tao gud nga di gid mo bilib sa ato bisan pag unsaon nato og buhat og maayo. Wa gyud na sila bilib sa ato. Pero kung naa kay bilib mismo sa imong kaugalingon, ikaw mo-grow gyud ka. Naa gyud kay mapaingnan, moasinso gyud ka, mulambo gyud ka. Kay ang una manggod nga kinahanglan naa kay pagsalig sa imong kaugalingon, naa kay bilib. Kay kung wala kay bilib ikaw mismo, magunsa na lang man. Di ka minusa nagali ka, wa pag yun kay bilib sa imong kaugalingon. Wala. Matinuod ang ilang giingon nga wa kay mapadulngan. Maong saligi, tuuhi imong kaugalingon nga kaya nimo ang ilang nakaya, ang ilang mga nabuhat, ang ilang na-achieve. Tungod kay dako sad kag bilib niya nga naghatag nimo kusog, naghatag nimo kaalam, naghatag nimo og kanang